Si San Pablo naghisgot sa atong unang pagbasa og duha ka klase sa tao. Kadtong tao nga kalibutanon o tao nga espirituhanon. Niya matod pa niya, ang tao nga kalibutanon dili pa kamaong mukaon og gahi nga kalanon. Mura siya bata ang gamay nga gatas ray kanon or imnon. Niya ang kaning espirituhanon maoy makakaon og gahi nga kalanon. Pasabot mga buhat nga lisod. Niya ang timailhan sa mga kalibutanon kana kunong magsigi og bingkil-bingkil, niya mo panig-panig ba kanang duna sila murag amo. Ako dapig ni Pablo, ako dapig ni Apollo. Sa inyong paminaw, kita rong nanimba unsa man ta, kalibutanon o espirituhanon? Kinsay mo ingon, Father, ako espirituhanon ako. Taas ang kamot. Puros padeta mga kalibutanon kay naasay mo isas kamot ana raman sad uwaw ba uwaw ana mao na niya kon kalibutanon ganita magsigi ra gitag away mura tag batang gagmay nga magyagaw ana si Kristo mudayeg man na siya sa bata nga mao nay makapalangit pero naagi aspeto ang bata sad in terms sa pagtrabaho. Yagaw gina kay di man nakasabot ang bata. Nya kanang bata bisag unsay atong isulti mao sad na iyang sundon, no? Mao tanang aligre kay nang bata nang litan. Imo nang pakiton og color. Nagdakag color nga kanang parehani kani unsam ning kolora. Kani akong isulob unsa ning kolora? Ha? Unsay white nga black man eh. Black ni ay. Ha? Ito na. Kamo kay dagko naman mo. Dagko naman ta mo ingon gid ta kay daanad man ta nga kani siya white. Pero kanang batang gamay ingna unsa ni tutok siya ingna black. Sunod ni mong tanaw na niya, unsa ni nga color? Black. Nya pakiton dayon ni mong itom nga color. Unsa ni nga color? Ingnon ni. Mututok man. Kini man sa kamao. Imo ding ingna white. Amo ingon sa nang bata, white. Mo na igsunod ni mong kita. Unsa ni nga color? Black. Nya pakita nimo sa itom, unsa ni nga color? White. Mailad man ang bata. Mailad ba? Kilingay mong tupad na di ka daling mailad. Sige. Mao na ingon San Pablo magsigi na taog lalis ako kang Pablo, ako kang Apollo. Ang nalimtan matud pang San Pablo nga kining tanan nga buhat sa kalibutan ang Ginoo maoy hinungdan ani. Nawa tay mahimo kunwa ang Ginoo matud pang San Pablo nganong ari mo pabor nako nga igo raman kong nagpugas nya si Apollo mausay nag bisibis unya kinsa may nagpatubo sa tanom kinsa man ang nagpugas mo'y nagpatubo sa tanom ang nagbisibis mo'y nagpatubo sa tanom ang Ginoo. Elingi ay mong tupad na kinsay ga color ana imong buhok. Ingna. Nakinsay ga color ana imong buhok. Awa. Nganong nausab mo ng color sa imong buhok? Nganong nausab mo ng pormas imong kilay? Nganong badlis na lang na? Kay nailad ta. Nailad ba nga? Murag kita na'y magbuot. Nya ingno din ka. Bati kay kagnaong basta di nimo kuluran. Tiguang kay kagnaong basta di ka mangiskis ana imong kilay.
di ka magpaputi na imong naong. Nya musunod mauba. O sige color. Wa gid tabay ka ng baruganan nga in relation to God who is the author. Siya may author, mingon ta, time sa ha, mingon kang bati kog naong. Pero ang Ginoo may nagbuot aning akong buhok. Di ba? Mingon na ka time sa nanghid sa kos Ginoo. Uyab ka, babae, ingnon dayon ka sa imong uyab nga laki. Tinukhangay ta. Ana. Nya moingon sa diga, sige kay I love you man. Ana, way mga kasal, tinukhangay dayon. Nya, nangutana ka kas Ginoo, Lord, kining akong lawas karong adlawa aning in relation aning tawhana, ako ba ning gamiton aning sexual activity? Mauna barong panahona nga mag-sex me? Mag-sex me, wa pa man mi kasal? High school pa man mi? Di ba? Wa pa man mi ka-graduate? Pangutanas Ginoo, kay siya mao ang tinuod nga nagkupot sa tinuod o kamatuoran sa atong niagi karon og sa umaabot. Pangutanas Ginoo, mao nay punto ni San Pablo, mahimot ang espirituhanon kay ang Ginoo espiritu man. Ang Ginoo matud pa ni San Pablo makahukom sa tanan, pero kita mga tao di ta ka maong mohukom, ilad-ilaron rata. Ingnon kang bati kag naong mutuo sa ka. Ikaw laki ka, pag binabay, magbinabay sa dayon. Ang babae sa dinon, pag linaki, maglinaki sa dayon. Nya tuo dayon ta ana. Pangutanas Ginoo. Ngayon ko na beling nga imong tupad. Na mutuo ka nga nang ingong Crescenciano palit yung slot. Na mutuo ka na ang Ginoo mo ay nagsulti ana palit yung slot. Ha? Tuo mo? Lang. Pila na may namalit na tog slatron. Kani maura ni tuo nga Ginoo mo ay nagkuan nila nagsulti. Ang atong SBF dag na natay halin nga 37,115 ka slots, na apay 22,885 ka slots nga available, tag 500 pesos. Para ni sa atong kumbinto ha, nga nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sa 216 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong special slot kadtong CTU para sa birthday ni Mama Mary, mag-feeding ta karong September, karong Semana, no? Mag-feeding ta sa mga elementary school niya inig ka October sa atong segunda patron, mga hatag tag bugas nga tag 5 kilo ngadtos mga around 3,000 ka pamilya dinhi sa atong parokya. Nya ika November magsugod tag himog balay, mga 61 na sad ka balay atong target nga himuon para sa mga way balay or lisod kayog balay sa atong mga kaigsuonan. Nanasad tay halin nga 846 ka slots, na pay 69,154 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Makapalit kitang tanan anay kung gusto ta. Yan nasa ni say 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Na nasa tay na dawat nga tulo ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ako lang dahil i-advance og pahibalo nga ugmang adlaw magsugod ang atong Triduum Mass para ni Mama Mary's, for Mama Mary's birthday karong Domingo pitsa 8 niya. Gihangyo nako ang atong mga katawhan nga moapil ta sa atong Triduum Mass kada karon minor Triduum kaning alas 6 sa buntag niya. Ang main Triduum Mass nato ini ka alas 6 sa hapon or sa gabi nga misa sugod ugma. Nya ugma sad inighuman sa atong misa ug mao na itong himuon kada Huwebes
ang atong prosesyon. I-prosesyon nato ang image ni San Vicente Ferrer dinhi sa certain part sa atong parish perimeter diaring sa atong simbahan. Tuyok ta din niya anang iskarsada ngadto may anang ila diha nang ilang idna market so tas ning Manorinia compound lusot ta ning kilid simbahan lakaw ta ngadto padong sasing adto ta ilang Bradboy ngadto ta padong sa aning sana woodland nya balik dinhi. Unsa may atong tumong ana kada Huwebes ato na nang iprosesyon si San Vicente Ferrer. Pareha gyapos unang gibuhat pero duol ra to sa una tuyok ra gamay dinhi karon atong gipalayan magsakripisyo ta magampo ta nga mo matured ang pagtuo sa mga leaders nato dili magsigig away kay matud pang San Pablo kini mga kalibutanon magsigira ni sila bingkil-bingkil magsigira ni sila away nya karon sakit na kayo palandungon nga siging away ang ato mga leaders nga ato mga political leaders nya siging pamakak grabe ang pagpamakak karon lies di ba si Satanas mo'y prince of lies nya karon daghan kaing bakakon labi na diha sa social media magsigig pamakak mo na magsakripisyo ta kay ang kamatuoran mao gyud ang pag-alagaray sa usag-usa ang paghigugmaay o ang pagpasayloay dili ang pag-inilaray kanabang pugson ta bisag ka mao gitang mo analyze ana pugson ta pagtuo nga mao ni ang tinuod kato ba kung giingon bisag nakakita ta nga ang ato yung common nga understanding black gina siya pugson ta sa ato mga leaders nga white lagi ni white ana lang na ataroy leader nga moingon diha sa social media i-announce during sa iyang talk na ang mga pulis nga niadto sa QOJC compound why mga armas ya ang giportray sa media porting armas sa libay diri sa ilang lawas tag-as kay mga armas ana pugson ta ba wa lagi armas nya nga atong nakita na armas unsa man nang ilang gida nganong ana man wata kay bao nay moingon ang atong leader sa pulis ngadto pag-serve nila atong arrest warrant niingon ang kaning abogado didto sa maong compound nga kuan man ni questionable man ni adi ta mag-discuss kay igo raming tuman sa balaod amo gining i-serve bisan pag mubabag mo dinhi tagaan mo na mo 30 minutes unya og di mo kuan mupugos migsod unya nanood na di ay sige gipasod na to sila mugos gyud unya nahimong search warrant nahimo pagyud karon na unsa na nang ilang tawag ana kanang di naman na arrest warrant kay sila na may nagpuyo ron dito sila na may nagpuyo nya ilan na magibutang ag barikada ang mga lugar di naman kasod ang taga dito di na kasod gahapon do na toy gibutang nga video nangadto ang tanang social media ang sana kanang mainstream media o mga media men nangadto kuyog sa abogado dito kanang ilang abogados kay UJC gibabagas mga pulis di nakasod ang mga dili tag-iya sa lugar nga mao ang mga pulis mao nay ni babag nya gasigi ang tawag ingon ang mga media hain mang inyong officer kay kahibaw man may kamo mga pulis ni tuman ra mo duko sa taong ato mga pulis nga nagsige lang sa tawag tuman tinuod man gina ni tuman ra man gid sila kay di man sila ga desisyon ato mo na pangutanon nganong moali mo dinhi nga di man ni inyong lugar amo maning lugar nga alang mitan-awon diha sa sulod kay dagduda mi nga naa na mo illegal dihang gibuhat di gyud di ra gyud magtingog ang mga pulis at kay lagi ang ilang message sa mga pulis nga nagbarog dito nga nagdaan ang ilang kanang ali nga igo raming gatuman sa mando mo na ingnon lagi kang white unya black di ay mutuman kita kay mga bata pa man kaita pero ang Ginoo pay atong gisunod ang Ginoo pay gisunod dili ta mo buhat muna sa atong simbahan
daghan tag mga martyrs. Kay bisan pa og ingnon sa emperor buhatan ni nya moingon, di kay ka mobuhat, patyon ka nako. Sige, patya lang ko, basta mosunod ko sa Ginoo. Ana mao na gibuhat ni Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod ug sa tanang mga martyrs, mga santos, di gyud mosunod sa isultis tawhanon nga mga leaders basta supak nas Ginoo. Pero karon in taon ang atong mga sulugoon kunuhay sa atong nasod, unsay isulti sa labaw sundon bisan pag inconsistent na. Kay doon na sa gadaog kaning court order sa Davao Regional Court, nagdaa ang abogado ni anay court, unsa na nga nana, court protection, unsa na protection order na di na ninyo pabutangan dinhi og mga harang kanang kunang barikid kuno. Di gyud maminaw, basta wa magikan sa among leader. Kinsa ka to, si Pablo ba to, si Apollo ba to ilang leader? Di gyud may mutuman ang amo ra gyung tumanon kana ra gyung inyong kana ra gyung isultis among leader, pero gikan sa korte nga wa sad may kauyon, adi may mutuman. Ang Ginoo maugi atong sundon. Una, kining maong mga butang ako ning hisgutan kay ato ning katilingban. Di na ta mo tan-aw dinhi kung unsay matod pa ni San Pablo, hain ka nabilong, tuwa ba ka ni Pablo or ni Apollo. Atong tan-awon nga kitang tanan giawhag nga mosunod sa Ginoo. Mo na naingon si Kristo, di ko maminaw ang mga tao nga maoy nag-ingon ako nga di nako palakton ang sugo sa kong amahan, mosuroy gyud ko sa tanang dapit, dili kay magpabilin ko dinhi. Pasabot si Kristo dili maminaw sa mga tao. Ang paminawon ra gid ni Kristo mao ang pulong siyang amahan ug gisunod sana sa mga apostoles ug hinaot mosunod sa taana. Moingon ron ang imong hunahuna, ayaw palit og slat. Unsa may imong isulti? Mosunod ko sa Ginoo, palit yung kog slat. Ingka mapobre ka, di ko mag-uol mapobre. Kay total ningon mang Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Ana mo nay tinuod. Only God is truth. Kitang tanan magpaling-paling ra gitagwa tay Ginoo. Una ang atong gitawag og kaning legal, illegal di ay. Usahay sad tawgon natog illegal, ang legal di ay. Usahay tawgon natog tinuod, ang bakak. Usahay sad ang bakak ingno natong tinuod. Nyagwa gani tay Ginoo, mailad ta ani. Mailad gid ta. Nya magsige na lang tag duko-duko kana bang pinastobborn ba nga di na lang kita motubag, mura na tag wa nay kanang naamang. Di ba? Kanang yawa ra ba kun mosod na nato, mahimutang bungol, amang og masakiton. Mao na diri sa atong ebanghelyo, nasakit ang ugangan ni Pedro kay gisudlag yawa. Giayo ni Hesus, nya gipapahawa ang daghan kaing mga yawa. Kay masudla na tag yawa, ang yawa sa garbo, ang yawa sa kalaway, ang yawa sa kahakog, ang yawa sa kanini ang bisyoso, mahimo natang bungol, amang, buta in relation sa kamatuoran. Di na ta kasultig kamatuoran, di na ta maminaw kamatuoran, di na sa tamutan-aw o kamatuoran. Giling niya mong tupad be. Kay mura naman namatay or natuog ba na. Ing na ganahan pa kang mutan-aw sa akong naong. Ing na ba? Tanang akong naong. Kay maura ba ni kamatuoran? Mga bana, ganahan pa mumutan-aw sa naong sa inyong asawa o adto na mumutan-aw sa Facebook kada mga TikTok diha nga nindot kay mga lawas. Tutukin ang imong asawa kay mauna ang naong sa imong kuyog sa kinabuhi. Di ba? Kamo mga asawa, ganahan pa mo mututok sa naong sa inyong bana. Nga?
Hoy. Or no na. Anya, ako isipin yung parish priest, ganahan pa kumutanaw sa inyong naong. Ha? Siyempre, tanaw dyan ko ninyo eh. Kamo, ganahan pa mo, maminaw na ko, moingon ko palit mong salat. Tanawa, di ba, tulura kabuk ang nitubag. Wala na mo diha, dili na nako problema. Ito mos Ginoo. Gina, manindog na ta.